Sa mga nangita og dapit din, pwede ka makapabugnaw karong tinginit. Gidayo sa mga lokal ug langyaw mga turista ang Lugarita Springs sa Barangay Riverside, Bilar, Bohol. Aduna kini gilayon nga 2 ka kilometros gikan sa lungsod, apan sulit gyud ang pag-adto sa dapit. Naghuwat dinhi ang usa ka dakong swimming pool nga pwede kang maligo hangtod sa imong gusto. Sa 30 pesos nga entrance fee, tibok adlaw nang ma-enjoy ang dapit. Gumikan kay sa sulod sa kakahuyan, limpyo ug bugnaw ang tubig gikan sa busay. Pwedeng mag-relax dinhi kay bugnaw ang palibot. Ang ubang kabataan, wag yun puli og ambak sa tubig aron mapahimudsan ug maayo ang pagkaligo dinhi. Dili na problema alang ni adtong dunay dalang bahon gumikan kay may cottage nga pwedeng abangan sa barato kaayong presyo.